Welcome back to my channel. Ako ni ipahinungod ni Mama ug sa tanang mga inahan. Sila manggod ang mamata og ngit-ngit pa kayo kung ting klase ug ting trabaho. Kung mamatan si Mama ug akong ablihan ang kurtina para siya mahayagan. Kami na sad ang motrabaho karon. Adunay panahon nga dili na to masabtan ang atong inahan. Ang akong mama akong nabantayan usahay nga sa puton. Dali siya masuko, unya magsigi siya og yaw-yaw. Apan, samtang nagdagan ang panahon, ako siyang nasabtan nga aduna siya'y pag-atiman sa matag usa ka namo. Kung sa lain nga pagka-istorya, mao kadto iyang paagi sa iyang pag-atiman kanamo. Dili niya ma-express sa gusto nato nga paagi, apan sa iya nga paagi mao na iyang expression sa iyang pagigugma sa iyang mga anak o kanamo. Maupod usahay kung maabot na ko ang realization. Ako sab duulon si Mama ug ako sab siya nga paraygan o ako siyang smilan, moingon ko niya, I love you ma. Although si Mama usahay dili siya makatuo, tungod kay usahay para niya magpabadlong man pud ko. Pero ang tinuod usahay dili lang ko kasabot. Apan daya ang gugma sa inahan lahi. Adunay time nga dili na to masabtan. Apan mao day kadto ang iyang pamaagi sa iyang pagigugma kanamo. Adunay panahon nga nakahuna-huna ko nga dunay pinalabi si Mama. Apan sa nagdagan ang panahon, akong nasabtan nga ang akong igsuon aduna diay siya'y panginahanglan sama sa usa ka bata nga tabangunon. So, naka-decide ko nga dili ko magtanom og grudges sa akong kasing-kasing. Maoy hinungdan nga dili ko magbutang og pagdumot sa akong kasing-kasing. Kung para nako usahay masayop ang akong mama, pero dili ko magbutang sa akong kasing-kasing og pagdumot. Dili ko magbaon sa akong kasing-kasing og mga kasuko sa akong mama. Hinoon ako siyang ginaampo sa kanunay sa matag panahon nga doon ako'y mga pagampo. Akong na-realize nga si Mama taas-taas na kayo siya og pagserbisyo alang sa iyang mga anak sukad pa sa among pagagamay hangtod kami nagadako. Nangandoy ko nga unta si Mama ako siyang makita nga malipayon kanunay. Bisan tuod kung wala ko'y daghan kwarta nga akong ikabungga ni Mama. Pero ang akong isukli niya nga mao ang pagsugot kung unsa man ang iyang isugo. Kung matarong kini, syempre sugot jud ko. Wala man siguro inahan nga magsugo sa anak o dinautan sa mubo nga pagkasulti. Matag sugo ni Mama, paningkamutan nako nga ako ang sugton. Dunay panahon nga bation pud nako ang kakapoy. Busa, sultian pud nako si Mama sa tinuod sa akong gibati. Kon mokapoy ang akong lawas, ako sad siyang pasabton. Kung mahimo, dili na ako sikasikahan si Mama. Masubo ang akong kasing-kasing kung akong mapataas ang akong tingog sa pagpasakot. Mao na kung makonsensya ko bisan sa paagi sa akong pagpasabot, mangayo jud ko pasaylo ni Mama. O kay Sunday man karon, mo na hinungdan nga kami tanan mo inagabuhat. Sana ko kaigsuon iyang gilimpyuhan dito sa sulod. Samtang akong gibuhat ang pagpanghugas tungod manggod kay usab mga unami
Unya, gamay na lang ang among mga plato. Hinungdan nga usab akong gihugasan. Naasad mi magamit. Dahil apat na ko de. Oh, tira. Ano na? Dali lang. Kung sa kong tubig dito. Wala na ko na. Ano yung dito? Ano itong liquid? Liquid. Naaman din. Ay, ako pa din yung lasan. It's really high here. Dito lang ma. Karang lamaw si butang na green nga kuan. Hay mo tong green nga lamawan. Wa lagi da di. Asan green nga lamawan dire? Laray. May butang. I got the medications. Distribute them. Now. Wait. Come inside. Come on. You might not give a shit about what I'm gonna say, but I think an abortion is a bad idea. Thank you. Katong lamaw di ko ito tubig ako isabol sa katong tapal na ako ito ng lamaw ha. Ano? Iba ito tubig. Kaya ako katong na yung lamaw. Lamaw? Ano niya? Yes. Kaya tubig. Kaya ako ipahuwa din mo ng lamaw. Ari yung wala yung lamaw. Ako buko. Ha? Ako naman gisa. Kato lang. Ako ikutan dia. Iya, oso. Iya, dia. Asa man dali lang ito. Asa man dali lang. Ano, bos? Ayaw, makahugaw. Kasi kuwata na makinuha. Fresh? Na-extra diyan yung kuranan? Tagay ko usa day. Palihog, lingkuranan kay kanang puti ba? Maglingkod ko.
Pero diri ni na diri ko nang hugas kay wala mi lababo. So diri lang niya sa lamisa. Wala mi lababo. You think you're going? You've done enough for today. Thinking. It's pushing. Wala na foam ano kanira. Kanira foam. Your love story is Sadowski can't tell. Wala na foam kanila. Pahawal sa ko. Pwede ra pala sunod. Kanang murag ka ng net bag. Kato lagi ngay maguntan ko di. Kanang murag net bag sa kopya lagi. Isa ko din lamang mata. Ako bukod. Ay kalisip. Okay. Building collapses. And 60. How many of you have to save all those innocent people? Listen carefully, Inspector. Let's be clear. You only have two choices. Kaya mo rin balik One ako for ba? us, two, or stay alive. I'm afraid you can't choose both. Ano yun? Oh. I'll make you a promise. If you don't come after us, I'll hand over the 67 ounces. And I assure you this wasn't my first choice. I hate to see you fish and salmon beach. The life doesn't always get an easy way out. That's when they opened the vault. They used the money inside to create the illusion of the heist. It was intentional. The ambassador's daughters. That's why he's not hesitating. He's confident because his plan's working. Well, what plan is better than leaving the cave money from the vault? They're printing their own smart bills. Sergeant approaching the command post with Almanza. They want to see the inspector. He says it's urgent. Excuse me. I'm sorry. I think it's something about your daughter. Ikagig lagi ni si Abi.
Rest. Day. Thank you for coming, Day. Ma. Salamat sa pagani. Nagbabawa ito na. Buko din mo din. Mamahit na. Uy! Paano ito pala? Maglintik na din. Asa ko na, be? Ate. Ay. Sama na, nag-behave na lagi na. Asa man na? Bye-bye, sir. Ha? Kuha na si Seng Carl. Gop doon sa doon si Irish, oh. Tapos si Tidyo, yan di ulo na nagbuba sa lamisa. Oh. Hello. Butang lang mga diha. Oh. Bye-bye. Very, very popular at this station. I just because of the best sister hanging out with him. Can I help you with this? No, I can't help you. I can't. I'm sorry. For this one. Malampuson ang pagbuhat sa usa ka butang kung kini inubanan sa paghigugma ug pagsabot. Adunay willingness ug adunay paghigugma.